ko. Ako sa ikanta, ang akong kantahon, katong gikanta na ko sa Singapore, Canada, Vancouver, Hong Kong. This is a religious song, beginning it in. Mubuto mo ba ni Jun Evasco? Kung dili mo ni Jun Evasco, na ay amay Bisaya. Reserve para ta ko mga sa ligid. Reserve officer. Ang umahabot na gobernur, na ako ay ang vice governor pohon. Kung dili, kahit sa survey karon pareho naman mini Governor Evasco, hapit na may magtupong. Basir, nananakan! Nananakan! Ako ipalena si J.P. Mendoza, alias April Boy! Palakas lang! Ang susunod ba? Ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Na mawawala ka na sa akin, napakasakit na marinig kung ayaw mo na sa akin. Hati at hirong ang gulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuisang dok, mawawala ka sa piling ko. Kahapon lang kay sarap ng ating pagmamahalan. Sabi mo pa, pag-ibig mo walang hanggan. Saan niya ba? Kahapon lang tayo ay nagsumpa. Sabi mo pa, ipalit ngayon nagtatapat na mayroong ibang mahal. At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Ang tanda ko, lumalabaan kung ano siyong isok.
para sa hanggang lang. Sa kinabuhi, pinaagi sa usa ka video presentation. Ang kandidato ko talaga dito, si Jun. Sa among mga bata kami, si Manong, usagyot ka leader, kunya, concern ka ayo siya sa among mga bata, na gusto siya nga, kami sa gagmay pa, ganabang ako dyan na inumduman niya, disiplina namo nga mga bata. Kaya siya may maguna, na leadership siya by example sa bata ka si Manong. Kunya, care gyud siya kayo namong mga bata. Concern siya namo sa among needs ng mga bata. Although nakigduwa po siya, uban namo. Usagin siya ka maayong leader. In fact, magkuan gyud siya namo, mag-lead siya ang mga activities alang sa kayuhan sa among dinis, sa among sudlo. Kunya, kaning, iya gyud ming tunuan nga ang usa ka leader gyud maayo. Ang usa ka tawo nga kanabang concern sa iyang ising katao maayo. Kaya murag daan na si Manong ang panikon. Nagtubo siya sa usang kapamilya. Nag-alagan sa mga tao. Ang iyang mama, wala akong mainumduman nga. Naras, kung magpaktas pa sa baryo, kaya ito yung pa ba itong panahuna nga ang tumanganak sa mga kabaryuhan. Kanang iyang karakter nga ako na-observahan. Di ka na sa iyang mga ginikanan, kay kanang we belong to the same clan na kanang kuan jud katong iyang amahan kuan pud siya kanang mayong pagkada siya ang pamilya ang iyang pong inahan soft spoken mo nang murag na po yung heart for the needy, for the poor and the needy, for the kids and for the senior citizens or persons with a disability. Pag nagagika na sa iyong mother, ang iyong pagka-disciplinarian sa iyong sir, nagagika na sa iyong mother. Kaya naka-raise mo siya, tao masama ni Mung Jun and his brothers as well as sisters. Iyan naman po, nagdumala silang mga yuta. So nag-umang iyong kamahal po. Daghan sa kong obserbasyon ni Manong Tuloy o Kapsik Evasco o Manong Juan. He is a very knowledgeable person. Anything, any topic under the sun, kay Boss Manong Utubag, kay Boss siya tanan ng mga pasikot-sikot sa kinabuhi o pasikot-sikot sa servisyo. Si John, sa tugay na yung panahon na nag-uyog niya, honest kayo si John niya, prangkas at seryo, musulti. Isang amigo mo ko, na ay kung nagdilig yung pwede, hindi yung pwede, nung managing home, white, black is black, walang napitan. So sa iyang pagkapare, iyan ang gitahan ng iyang kagalingon, ang ita sa kahulugan, sa itinudalay niya nga pagkapare. So dili lang sa mga sakramento, ipasiya ang maghatag sa mga tao, kundi
sa pagtubag sa mga temporal na panginahanglan sa mga tao. Sa nag-iingon na sa Santo Papa, kung ikaw mahimo kang usaka shepherd, dapat manimaho ka karniro sa so, katong niya ibuhat niya, nung-uban siya kanunay sa mga tao. Kung sa panahon nga, naglisod na siya o buhat sa iyang tinutunay nga makahulugan ng mga buhat sa pagkaparik, napugos siya pag-uban sa underground, tungkol kay gusto siya nga makapadayon sa iyang buhaton ng uban sa mga tao. So, netong panahon na, it was the only option nga maingong kang mas makahulugan ng iyong pagkaparik. Bisang kuwa na siya, ubos sa institusyonal na simbahan, nagpadayon din ako na ang iyang pagkaparik. During the time of Marcelo, nagunggalan ako siya nga pangal dito sa Kuwan, dati na sa dito sa laing grupo, kay tungkol sa iyang kausa na gusto niya nga itindihan niya ang mga kaling ordinary na tao ba, atong panahon na doon, no? Sa panahon sa Marcelo, pura oppressed ang mga tao ko, at mga doon na si John, o si John, doon na siya prinsipyo nga gusto din siyang ilaban. Dili tungod kay John sa inspiring nga magkomunista siya. Pero ang iyang gilabanan doon ang mga tao nga na-oppressed atong panahula. So, nahimo siyang empleyado sa gobyerno dito sa Davao, nahimo siyang mayor sa Maribohol, nahimo siyang cabinet secretary. Mao gihapon ang iyang pagpanlantaw nga nagalantaw siya kanunay sa interes sa ubang mga tao. Dili siya ang kagalingong interes kaysa akong himawaan sa akong istorya-istorya kung siya ipagbuton. Anhin naman ang unta siya sa Maribohol. So, napunta siya daghang sa matulong, mga nagko, mga bahay din niya sa istorya sa Maribohol. Kaya mga akong tanaw siya pagkakaroon siya rin nakatukog kung kinsa ng mga tao o siya asang parinti ano kung siya nahitabo sa Maribohol. So, pero wala, itawag siya dito sa Malacanang, nag-selfie siya sa Malacanang. So ang iya, asa siya, epektibo. Manguli ka sa Bohol, kay it's payback time. Dito ko sa Palawan, congratulate ko niya, higinan ko niya, kari baka mauli sa ato. Kung kumakansan ako diha nung sa magsugod tagbayad sa atong utang sa mga tao. Katong kanak nga simpid mo ang kapatanggog na po. Uli ka kay nahimo siya nga ingani gumikan sa mga sa iyong pamilya o sa mga tao sa Maribohol. So ang ayan na nga iuli niya na sa Maribohol. So diha to na muna na nadasi ko sa pagbalik. Kinsa may naghatag sa inyo how to be? Si Juan, kay Evasco. Karon nga deklarar niya ng tagan, usagil ko nga nituon niya nga kung sa may humaniwa. Kaya ako yun nakita nga dako sa ikatabang. Ang iyang mga panglantaw, dili lang dili sa lungsod, kundi sa tibuok na probinsya, kaya nila. Bisan pa rin ang tibuok na nasod. Ang iyang bisyon nga kinadakan nga bisyon nga, mulambo ang kinabuhi, ang kwalidad sa kinabuhi sa mga tao. So, ang solusyon niya ni siya lang ang magpahigayon. Mao nga, sa bag
Tungkol pa lang, sa kasimana pa lang siya naglingkod, gihimo ang konsultasyon sa matag barangay. Aron sa pagpaminaw nila, kung unsa may gusto nila nga makitabo sa ilang kinabuhi. Unsa may ilang debate sa kasamtangan nilang nga mga problema o concern sa kinabuhi. Unsa umat na maalagaran sila sa lungsod. Bato nga, humanin na ang konsultasyon, naumul ang ubansad sa mga empleyado sa munisipyo ang mga programa sa pagtuban sa pinahanglan sa mga tao. Kinadakan siya o capacity to lead Bohol. Kaya nakalid yan siya as a cabinet secretary sa daghan niya mga karang committees bitaw ang ilid. Wa man siya ato mga committees. So I believe he can lead Bohol to progress. Kaigsunan, di na lang nato tas o ulanon. Ang umabot nga gobernador sa lalawigan sa Bohol, ang tao nga walay bahid sa korupsyon, ang tao nga walay kaso nga giatubang, atong tagaas masipang pakpak, Governor Jun Evasco. Salamat, Attorney Dandan Batugan. Madyong gabi, ako maigsoon akong bulanon, labi na taga-Tagbilaran. Balikon ako, mga igsoon akong bulanon, adyong gabi ninyong tanan. Balo mo, panahon naman karon sa eleksyon. Panahon karon nga kami maka-istorya sa kinabuhi namo. Panahon pinininyo na kamo makapaminaw sa among istorya. Tungod kay ang dakong responsibilidad anaaman sa inyong mga dughan. Kamo ang magapili. Kamo ang magapili kung kinsa ang inyong sangunan sa inyong pagsalig nga human sa Mayo 13 mauna unya ang mga opisyal nato sa Bohol, opisyal nato sa Congress, opisyal nato sa nagkalain-laing lungsod sa Bohol. Hinaot ko na ang inyong pagpili, dili kamo magmahay. Ang inyong pagpili, dili tungod kay gipugos kamo. Ang inyong pagpili tungod kay gipalit kamo, gibayaran kamo. Kay kining tanan, sigurado ko mahay ang inyong aboto. Ayaw paminawa, ang usa ka kandidato diha lang sa pag-istorya may tungod sa iyang asa siya na tao. Na tao ba siya sa Bohol? Na tao ba siya sa Solo? Asa siya eskwela? Unsay iyang nahumanan sa pag-iskwela? Unsang trabaho ang iyang giagian, pribado man o gobyerno? Apan labaw sa tanan, ilhanin niyo ang mga kandidato unsay kapasidad sa iyang kasing-kasing nga mo tig-uban sa mga pobre na tumbulan. Unsay kapasidad sa iyang kasing-kasing nga maingon siya, taya ako sa imong kinabuhi, ako kang tabangan. O kandidato ba lang na magagamit mag-atik-atik na tumbulanon? Kandidato ba lang na mamayad karon paghuman mapili sila? Pag human mapili, pangawat na po, isip pagpangandam sa sunod eleksyon, kabayaran na po ang atong igsuon na tungbulan. Sultihan mo ka na ako, mga igsuon kong balanon,
kini karong eleksyon na, dili kini away ni Yap o ni Evasco. Away kini sa mga pubring Bulanon, batok sa mga datong politiko na nagahari-hari sa Bohol. Away kini sa mga pubring mga Bulanon na sa dugay panahon, giatik-atik, giilad ta sa upat ka mga dagkong politiko din sa Bohol. Kailan mo, ang nag-ilad-ilad na to sa taas kayong panahon, gamay pa kong bata, hangtod karon na apagyapon ang mga pamilya, Rilampagos, Chato, karon intra karon Yap, dili taga Bohol, taga Hulo ka na ni Anne sa Bohol, aron ilaro na putang mga Bulanon. Istorya. Nakadungog naman mo sa kong istorya din kugikan. Gani, giingnan ko nila, akong kalaban, Chato, Rene, Rilampagos, Yap, apil pa na sa Ida Malerio pag-ilad o pagdaot sa kong kinabuhi. Ningon siya, ana si Evasco, kung gobernador na sa Bohol, mudaghan ang NPA din sa Bohol, kay kana si Evasco NPA. Ang kono na nako maigsoon ko, kani NPA ko. Pero ingnon ta muna ko maigsoon ko, asa mo sa kaning NPA nga dili nangawat, wa mangawat sa kwarta sa tao, o sa mga tao, kandidato, na wa, na dili kono sila NPA, pero sila may pinakadakong kawatan din sa Bohol. Maigsoon ko, kaming isyo sa NPA, ningon sila, mudaghan ang NPA, siyam katuig kong mayor sa Maribo, bisan usa na lang nga maingon na itong NPA na dakpan niya sa Bohol, sa Maribo, wa dyan in town. Wala. Wa po'y tao maingon mag-NPA ko tungod kay nakagusto siya sa kinabuhi sa NPA. Kinsa may makagusto sa kinabuhi sa NPA nga naasa ang likod kanunay ang barrel, ang pusil. Kung madakpan siya, pusilon siya. Kung madakpan po ka, i-torture po ka. Sama sa ako nagian, nakaagi akong torture na wak ninyo mahuna-huna eh. Ako lay nakaibaluan na tungod kay pipilakay kayon. Mamatay na kong gibuhi lang ko nila aron torture na po kong balik. Ila kong i-torture tungod kay ila kong ipangutana. Kinsa ang ako mga kauban, kinsa mga pangalan, asa na mo yun? Ningon ko, patya na lang ko ninyo kaysa mutugan ko, kaysa mahatag kong impormasyon na mo'y hinungdan sa pagkadakop o pagkamatay sa kong kauban. Unsa may naong ikatubang itaon ako sa mga ginikanan, sa mga igsoon o sa mga sawa kung ako ang hinungdan sa ilang kamatayon. Ngayon ko, patya na lang ko. Patya na lang. Karon, mga igsoon ko, sigingon ako, why gusto musul sa pag-NPA tungod kay nakagusto siya sa kinabuhi sa NPA? Wala. Kay lagi nigingon ako, nasa likod kanunay ang pusil. Kung makitaan ka, pusilon ka din na. Sa kanunay, nagdagandagan ka, kuyog sa mga tao nga imong gidipinsahan nimo kay aron dili ka madakpan. Wa kay balay, bisan atubangan sa daghan kay balay din, anak ka matulog. Wa ganing kay balay din, anak ka mukaon, pamaw, paniudto, panihapon. Wa ganing kay balay, aron mag-ilis man lang ka sa imong sinina nimo. Tungod lagi kay gipangita ka sa mga sundalo o pusilon ka o dakpon ka kung ila ka makitaan. Sa ingon anak na kinabuhi, wa di gusto mag-NPA. Pero sultihan mo na ko may suon. Perting daghana kayo ang nahimong NPA. Tungod kay sa ilang kinabuhi, gibati nila nga wala na intay makadepensa sa ilang kawad-on. Wa na sila'y masangpit aron batabangan sila sa ilang kalisod. Wa na po sila'y kapaingnan sa gobyerno tungod kay di sila gipaminaw. Kines sila ang nihukom sa ilang kinabuhi, mag-NPA na lami, puslan ra, umadamlag, mausab ang among kinabuhi. Makabalos kami sa nagpahimulos sa imong kinabuhi. Oo na. Pero kung ang mga pobre may nagahukom na mag-NPA, kinitungod sa mga kawatan ng mga opisyal sa itong gobyerno, mayor man na, gobernador man na,
congressman man kana, pareho silang tanan kawatan og ang kwarta nga unta moadto sa kinabuhi sa mga pobre, mumugna og mga oportunidad aron makapanginabuhi ang pobre. Wa na na moadto ninyo tungod kay naa na kana sa ilang bulsa, ila na kanang gipanag-iya. Maunay hinungdan ngano nga naay daghan NPA dinhi sa Bohol. Nakigmeeting ko sa army miaging bulan, nangutana ko sa ila, General, asa day ang mga NPA din ni karon sa Bohol? Sa akong naibaluan, wala man sa Maribohok, wala man diha sa Tagbilaran, wala man diha sa Baclayon, wala diha sa Lila, wala. Ningon ang army general, iyang itawag sa ako, Mayor. Mayor, daghang NPA na di na sa Nupol. Wala ko magawa kung muna dyan. Asa man dahi ang Nupol? Malilihan. Daghang NPA di na tungod kay dilitagbaw sa panirbisyo sa mga tsato dihaan ng lungsura. So kung na may taga-balilihan din eh, mga taga-Tagbilira, Tagbilaran nga na'y pariente sa Balilihan, ing na inyong pariente nito, panahon na, usaban na, tama na ang pagdumala sa mga tsato. Dili lang din na sa Balilihan, kundili Edgar Tsato. Humana ka man sa imong pagkagobernador, unta, muhunong ka na. Kung di man ka muhunong sa pagdagan sa pagkakongresman sa 1st District, hukme si Edgar Tsato ninyo karong gabi una. Sobra na. Tama na. Pulihan na. Kay mga kawatan, kini mga tawhana. Tanawa ha. Karong bago, ang Commission on Audit nag-order ni Governor Tsato nga i-explain o iuli ang 55 million pesos nga gigasto ni Governor Tsato dina sa Provincial Capital. Unsa may iyang gigastuhan sa 55 million? Pamahaw lang ni ipakaon sa mga taga radyo nga sa adlaw-adlaw, siging daig ni Tsato o sige pong paak ni si Kinsa nga mudaot ni Tsato. Mauna nga maingon, buutan kay si Edgar Tsato, dili manghilabot, generous, kind. Tama! Pero, dili tama, tungod kay talawan si Edgar Tsato, iyang gibayaran, gikan sa kwarta sa gobyerno, ang mga taga-media, nga gasto ni Gobernador Tsato, diha sa Provincial Capital, para lang pagbayad sa media, para lang pagpakaon sa media.